Ang Ginoo maghanay, ang Ginoo magapanalangin. Dalaygon ang Dios ning kabuntagon. Hallelujah. Maghiskot kita karon kabahin sa kaalam. Ug unsa bay mahitabo kung ang tawo kulang sa kaalam, unsa bay mahitabo sa dihang dili ka makisusi sa mga butang ang angay mong makatunan o kulang ang imong pagpakisayod sa mga butang ang angay nimo nga makatunan. Sa diha nga gilansang sa krus si Hesukristo, kabaw ka unsay mga unsa ang hinungdan niadto? Kulang ang mga tao sa kaalam, kulang sila sa pagpakisayod ug wala sila nagsusi kung kinsa kining tawo nga ilang gilansang sa krus. Kaya kung nasayod pa lang sila nga ang ilang gilansang mao ang Mesiyas ug ang ilang gilansang mao ang ilang gipaabot nga manluluwas, dili mahitabo nga itugyan nila si Hesukristo ngadto kang Pilato. Pero tungod kay kulang sila sa kaalam ug wala sila nagpakisayod, nahitabo karon ang pangitabo nga ilang ginusulan sa tibuok nilang kinabuhi. Mo bitang miingon si Hesukristo sa dihang gadupa siya sa cross nga, "Forgive them, Father, for they don't know what they are doing." So nasayod si Jesus Christ nga kining mga tao sa iyang atubangan nga naglansang ug nagyubit ug nagluwa niya, nagdagmal kaniya, wala masayod sa kamatuoran kung kinsa kining tao nga ilang gilansang. Ug nga tungod niya na nag-intercede og mga pag-ampo si Hesukristo ngadto sa Amahan. Ingon ana ang mahitabo. Now karon, pagkayab na diya sa langit, gibilin niya ang kamatuoran ngadto siya mga apostoles nga mao ang isangyaw niyo ang maayong balita. Go therefore in Matthew 28:19. Go therefore and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Aduna karoy malawakan nga pagsangyaw sa tibuok kalibutan. Kay ngano man giingon man gud sa Mateo 24:14 nga kung dili masangyaw sa tibuok suok ning kalibutan ang maayong balita, dili moabot ang katapusan. And that is the justice of God, nga wala ni isa ka tawo nga wala mapadaygi. O ang usa ka Kristohanan o ang usa ka tawo nga nakadawat ni Kristo, ang usa ka magsusunod ni Kristo, adunay responsibilidad sa pagpahibalo niya sa tawo sa iyang palibot. Mo nang adunay mga misyon nga ginabuhat sa matag lugar, even to those Muslim area nga atong ginabuhat sa Middle East, adunay pagpangsangyaw nga nahitabo. There was battle of preaching out there because sa dili mo mahitabo nga dili pahibawon ang tanan. Bisan pag naa kadto sa tumoy sa bukid, dili mahitabo nga ang Dios dili mo padayag nimo bahin sa kaluwasan, imperno ug langit. So ingon na nahitabo nan karon isip usa ka Christian unsa man atong ginabuhat, medyo maka-guilty, di ba? Kay naarata usahay naglingkod lang kita. Although we pray for people, we pray sometimes in silent that we are interceding prayers, but it doesn't change the fact that there were people out there who are confused and need to be highlighted, need to be enlightened to the truth. And medyo guilty lang ta kay kung ikaw nakadawat og maayong hiyas, nya imong ginatago lang, sounds greedy and selfish to yourself. You should share that blessing to other people, di ba? Halimbawa nakadawat ka na mingon nga, uy nangatag dito og ayuda tag 5,000. Di ba moingon man kasi imong silingan nga, uy, adtua dito sa barangay kay nay nanghatag dito 5,000 nga ayuda. Ayawat na lang makadawat pud kani ato. So sama ka nako. Iingon ana imong nadawat Ani ka nako, uy, salamat kay dako naluwas ko. Salamat nagrasyahan ko sa Ginoo nga iya kang giluwas. Hoy, ikaw nga silingan ko adto usab ni Kristo aron makadawat ka sa grasya nga iyang gihatag ngadto kanimo. Dili ba mas nindot man kana kung atong mabuhat? Pero lisod siya buhaton. Nganuman tungod kay adunay dula ang oposisyon, mahitabo lamang kana siya uban sa tabang sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo sa diha nga siya kunsad, magmaisugon ka ug aduna kanay kaisog nga muasdang sa bisan unsang hagit sa pagsangyaw diha sa imong palibot. Mo kana ang nahitabo sa mga unang tawo nga gisulat diha sa kasulatan ug bisan sa present nga panghitabo mausab na ang gikuptan sa mga misyonaryo ug evangelist. So padayon ta pagpaila nga ang kaluwasan gidayag ngadto sa tanan. Atong ipahibalo kanila nga ang kaluwasan gihatag na ngadto sa tanan. Og ayaw tuguti ang imong kaugalingon nga magpabilin nga wa na sayod sa kamatuoran. Og ayaw pagtuguti imong kaugalingon magpabungol-bungol ka lamang sa kamatuoran. Kay pag abot sa judgment, dili naka-excuse niya na kay gipadayag naman nimo ang kamatuoran. Huna-huna nga ang usa ka tawo nga gadumili pagsabot, dili mo tubo ang iyang kaalam. O ang tawo nga dili maminaw, dili mausab. Usa ka na ka konkreto nga layout or usa ka konkreto nga lohika wherein mudayag ang kamatuoran. Dili mausab ang usa ka tawo not unless nga dili siya maminaw.
Gasugod sa pagpaminaw, adiser na mo divert sa imong kaugalingon. Importante ang pag-receive. Dili importante ang paghatag lamang. Sa usahay kasagaran manggod sa mga panagdebate, halimbawa diha sa panagtagbo nilang Cornelio ug ni Pedro, adunay kagubot nga nahitabo sa Jerusalem. Kay ngano ba kini si Pedro nga miadto man sa lugar sa mga dili Hudiyo nga dili man sila angay sa kaluwasan. Pero sa diyang gipadayag ni Pedro ang nahitabo bahin sa iya ang visionary state o sa sugo sa anghel ngadto kang Cornelio, nahilom sila sa diyang giingnan sila ni Pedro nga nadayag dito nga lugar ang kaluwasan tungod kay ang balaang espiritu mikunsad man sa mga dili Hudiyo. The question was stopped, murmuring was stopped, questioning was stopped. Nganuman, no one has to question the authority of the Holy Spirit. Dili nimo questionan ang Holy Spirit because the Holy Spirit is not commanded by any man. He will work on His own will. Sumala diha sa Roma 8:26-27. Siya gapanglihok sa iya alamang kaugalingong kagustuhan o sa diha nga nasulti kini ni Pedro, mihilom sila o midayig sa Dios tungod kay ang Dios naghatag na karon sa pinasahi nga kaluwasan ngadto sa tanan. Grasya nga gihatag sa tanan. Ug ikaw nga naminaw karon, apil ka na ng maong grasya. So ang imo lang buhaton is moduol ka ni Christ. Dawata ang kamatuoran nga siya imo mangluluwas. Ug dawata ang kamatuoran nga sa diha nga mawa kita nining kalibutana, mabuhi kita uban kaniya. Ang grasya o panalangin magauban kanato ug ang Dios magahan-ay nining maong adlaw. Amen.